For today's video guys, nag-utan ko pan guys. Sayote guys. Utan ko sayote guys. Kaya tilain sudan guys. Panita. Gula na nato ni isda. Kanya rito. Ito sayote. Ayan ka. Sudan sa pamahaw. Nagutan na tadani guys. Ano? Meron akong gipanitan guys, so, nang naluto na. Ng kuan, sayote. Ito na akong sayote nga giutan. Bye guys. Mahota guys, na akong sudan guys, so. Kuan. Utan nga sayote. Utan nga sayote, muna mong sudan ka nga pamahaw. Akong darling guys, oh. Mahaw niyo. Ano akong kauban pirmi din eh. Kaya kami naman lang duha din nga kuan ug akong apo isa. Dagsara klase guys, kay mahal ang mga paluditon. Naunta guys. Patula-patula lang dan eh. Sayote na. Sayote. Mo lagi na. Sayote with Pinirito. pinirito. Salamat guys.